Kumusta? Balik ko sa punta ka buwan nga walay face-to-face class. Karon ang unang adlaw nga nibalik ni sa among klase sa November. Nga gikan October ato murag usa ra ka semana nga nakaklase ta. Balo ko nga uban karon naglisod pa og recover ug down paghihapon. Pero para sa mga tanan nga nakasuway sa linog ug sa bagyo, kung buhi pa ka ug ang imong pamilya, usa na sa rason nga mopadayon ta. Ug katunan na to ang mga nahitabo sa nanglabay mga semana. Para sa mga bata karon nga naningkamot po ug tabang silang ginikanan ug magpadayon og eskwela, padayon. Daghang pangnindot sa kalibutan. Dili mo hunong ang kalibutan tungod kay naay bagyo ug naay linog. Mupadayon og gawas ang adlaw kada buntag ug mogawas ang buwan kung gabi, meaning naay paglaom pirmi. So padayon ta ninyo kay oras na po daron mubarog ug mupadayon kay samtang napatay kinabuhi napatay paglaom.